morning, ma'am. What can I do for you that you cannot do for me? Minglis ba ya? Oy, Minggoy. Oh. Why sakyanan sa kawas? Sakyanan? Nakadaghan na niya sakyanan, ma'am. Na ay Hilux, na ay auto, na ay panel, na ay Dili na mo butong ipasabot. Ang gusto na kong mahibawaan na abay ni abot na sakyanan sa kawas, na may makuha na ako. Ang porlon, ma'am. Si Pulon! Ikaw, Minggoy, ha? Nagsugod na sa kagbugan-bugan na ako, ha? Sorry, ma'am. Maumguday. Nangutanam lang ko ba? Kung sa sakyanan na bitaw. Iskot pa kag Purlon. Purlon ka dyan. Pagkatuito siya akong utok mo. May nasuod sa akong utok, Oy, ma'am. paminaw. Kung saka kong balik sa taas. Mm. Kung doon mo abot, mangita na ako, kaibaw ako sa taas. Alright. Sabot. Yes, ma'am. I will inform you quickly as fast as I can. Kaya ni mo, in English biya ka. Bantay ka, ha? At Ay, napangutana. Ay, unsa man? Kinsam din ko ha, ma'am. Daan pagit ko. Daan pagit ko ni mong Minggoy. Susitador ka gud kaayo. Wa na kay labot, kinsay mo kuha na ko. Basta kung gusto ko ni mo, ha? Isos noong kuda. Kahili ko ba din? Pintata. Bali asing ay. Oo na, may pagos mga taong susitador. Okay. Isa. Buong malagot tasing ba? Nga nung kuhaon, nga naay dagang sakyanan, niya magpakuha. Siguro siya'y kasabot ko eh. Sing. Kinsa ka nang kuhang ma'am? Pagbutan ako. Ang ato basing ba? Oh. Kana si ma'am ba? Dugay-dugay na ba yun ang nabiyuda? Kaya to? Wa ka na mo kiringti. Minggoy. Di na lang tamang hilabot. Kung tinuod man na imong gituhuan. Ano mas baya atong labot? Uy, ibutang imong kaugalingon sa dapit nga alang nimo. Ha? Mga sulugoon ra ta dinhi ay kalimot ana. Na dos na sing. Nakapisos ko ma'am Carmi karon gipunaan yung piso. Dos na. Pagkatoy-toy. Unya, gisugo man ka. Aw uli no? Mao gani. Di na siya magtimaan, uy. Pero kuan siya ba? Aw. Sa naman sa Ay! Na! Ni Budyong, Budyong na ni kuan ni nanay ni Busina mao na tingeron sing. Akong tanawon sing ha. Basig mao na ron. Sakon lang to nako ron si Ma'am Carmi og maklear na nako ang circumstances, maklear. Maklaro na kog naa kin sa to. Oh! Kadiyo. Uy, ako ka, uy. Ayan. Uy, Toy-toy. Nana ang sundo ni Ma'am Carmi sing. Unya to? Ano kuha ba? Unya na dito? Aw, ako na tong baybaw na nga tong agawon dito ngano na iyang sundo. Mistisohon ra ba sing disinti. Ay sing. Maminyo nung gani usap atong amo. Gwapo sad ko eh. Aw, og taparon hinoming duha sing. Aw, di sa tabintaan dire eh. Kay kato siya sing. Aw, gwapo ginon to siya sing pero lahi kay ning akong naong sing. Kay rare man eh. Unique. Katong tawhan na sing. Ang kandiis ray nagdagwapo ato. Ah, sa kakita ning dagway na kuwanit ka parehas. Ang bugero, kaya naidaghang parehas ni mo eh. Ah, sagot akong kakita sing. Naa, lagi daghan. Asa man ko na be? Naa si Buso, Manila so. Nais ka lang sing. Kay kining naong nga sing, dito ni gwapo pero isang tingin mo lang, malibat ka na yun. Dahil, tawag na ko sa Ma'am Carmi sing, oy. Upay baon. Ma'am Carmi, ma'am! Ay, kong sundo, ma'am! Done me and you bet I Mom! felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Ma'am, And now I'm trying nanang to imong get gipaabot, ma'am, ang back. sundo nimo. Na silo. Ano ba? Sige, ina nga, manaog ako. Oo. Sunod ako nimo. Ma'am, ay pagdugay, mama, kay magkuha tong bisita. Wala ni sir! Baya ni mo, Minggoy, hibaw ko. Sige lang ko na ka mag-retouch pa ko. Mag-retouch ka di ay. Pagdali na, Minggoy! Ay, ma'am, ay! Salamat niya ka na, Bart. Carmi is coming! I've been waiting for a while now. Got me feeling like a child now. 'Cause every time I see you,
Oy, busing na naman ni Guday ka diri. Kanang mugawas na to, hapit na. Paabot lang mga anak na lang yun. Kinamulbus pa, nag-lipstick pa diri, nagpapuwa pag maayo. Sige lang, maghuwat lang yun ko kay siya magyuli akong gyari. Kining suma ba busing og noon sa ta, mudayon sa ta ba mga pe ba? Salamat lang kayo bay kay Higo-higo pagka. madam sa kong pangapis bay. Ay kay palabig tagad. Someday gusto niyo busing kanang di katagdon nga mura tang nagbungol. Bitaw joke only. Oy, Norbert, hello. Ay, sorry, ganina ra gyud kong nakailis. Unsaon nakatagpilaw ko, nawa gyud ko sa kalibutan. Okay. Sorry for a long wait. Minggoy, Ma'am. isira na ng gate. Mga to namin si Norbert. Goodbye. I hate to see you go but have a good time. Baya, si Kaling Minggoy. nyo sa ni mong sarko pamda. Charm. Sa una pa man. Charm? Unsay katawanan ma'am? Well, nahimuot lang ko sa imong gisangpit nako, Charm. Nahinumdum ko sa kong best friend, si Tricia. Tricia ma'am, katong iaga mong Portia. Si Forcia. Iganto na sila. Tricia, Portia, Pixia. Hilom ko no diha Minggoy. Way lame. Ayay. Bisag pakapinan paggitik, di gyud ko makatawa. Norbert na. Serhi ang gate, ha? Irahan gid ma'am kay nangay mo sudin hinga. Unsa? Among- Kawatan. Sige. Ata na, Norbert. Okay. Busing, ayaw tayo mo busing ha. Sige Ningoy. Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan unta usara kini kay usara ang atong kalibutan apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan nay hain ka man nganong nahanaw ka ning kiliran paghandom mo maoy gian